Can't remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang lang sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life. Ang anak ni Glenda. Ang ngayon kayo si Misty sa iyong gisulog. Maayong pagkaliwat si Misty sa iyong inahan. Unsa ka kung gamiton ko si Misty aron magkaduol mi si Glenda. Ibagting ang cellphone. Si Misty ang anak. Ako kasiyang tubugot. Bahala na. Hello? Thank you, Primo. Ha? Ay, sorry. Uwa mo ko magdahom nga imo ding tubago ng akong call. Thanks a lot, ha? Di ba friends naman ta? Nagka-party ko ta sa imong dibu. And I love it. Really? Ako nakita ang imong i-post. Napiligid taon ko. Ikaw gay akong Paris, Cod. Og nalipay kaayo ko nga nakagusto sad ka. Nanawagit kog tuyo ni mo. Aron kumustahon kung buhay pa ba ko? Of course not. Nanawag ko ni mo aron magpasalamat sa pink roses kay mong gihatag nako. Og magpa-escort unta ko nimo sa usa ka party. Magpa-escort ka na? Kana kon musugot ka. Naibaw na niini si mama ni mo? I told her. Siya pa gani unta akong pakontak ko nimo. What? Lagi. Pero wa man kuno siya ay number nimo. Dili sa kuno mo friends sa FB. Wa ko niya gi-accept. Busy lang kaayo si mama. Unsa man, Prim? Okay ra ka sa akong request nga mamahimong escort sa party? Kung masugot si mama ni mo, okay ka. Really? Kung masugot lagi si mama ni mo. Musugot lagi si mama. You know what? Wa pa'y turn down si mama sa akong mga request. Labi na gyud kun ubanan ako parayg. Basta okay na ka, ha? Misty? Naala day si mama. Naminaw na day siya sa tong convo. Ma, okay ko na si Primo. May mo bang magsulti ta? Sure. Prim, may tuyo na si mama. We'll talk later, okay? Misty ka dito. Tingalig dili mo sugot si mama ni mo. Musugot lagi siya. Basta, manawag na kog balik ni mo. Bye for now, Primo. Yes, ma? Ika'y nanawag ni Primo? What's wrong kung ako'y nanawag niya, ha? That's improper, Misty. Bago pa lang mo nagkaila si Primo, unya manawag ka na niya. Aron mamahimo mong escort. Nahimo ko na siyang partner, ma. And he came here to give me flowers, di ba? Sure ka nga ikay gihatagan niya atong mga flowers? Kay... May lain pa rin siyang hatagan niya itong mga pink roses, ma? Doon na ba? I don't know. Ako lagi mo iyang gihatagan sa maong mga flowers, ma. Ni itong mga pink roses. Iha, dako ka na. You're at your legal age already. Busa dili na ko makapanghilabot nimo. But please, ayaw pag-una-una. Ayaw paghatag og motivation sa usa ka lalaki nga doon na kay gusto niya. Ma. Anak, wa ka na'y amahan. Wa na'y makalaban nimo kung binuangan kag lalaki. But of course, ni ako aron mo laban nimo. Aron panalipdan ka. Pero
gyud ko doon na kay amahan nga manalipod nimo. Ma, you're going too far. Unsa man tayo mong pagtuo sa pagpaking amigo na ko ni Primo? Ug unsa man sa tayo mong tanaw sa pagkatao ni Primo? Dili man tingali siya butangero, ma. And most of all, dili siya adik. Misty, Sorry, ma. Igo lang ko may rason. nagkasabot ko nimo, anak. Maybe sobra lang ang akong pagka-overprotective nimo. Pero doon naman sa tingali ko'y katarungan nga nung ingon ni ini ang akong gipati. Guwapa ka. Bit sexy. Bit sexy ra di ay, ma. Kinig yung bata, ah. Well, okay man kaha si Primo. Then go on. Himoa siyang escort. Really, ma? Okay ka na? Mahimo man tingali na itong masaligan si Primo. 100% gyud nga masalikan, ma. Gentleman magod si Primo. Well, misalig ko nimo. Bahala ka. Thank you, ma. And promise, dili ko gubon ang imong pagsalig nga rin ako. Ang imo ra yung kaugmaon mo ay importante na ako, anak. Gusto ko makatapos ka sab sa imong pagtuon. Swear, ma. Dili ko pakyason ang imong mga damgo alang nako. Tinud agad ang imong pagtuon, Misty. Aron dili ko mahiubos nimo. Sir, hatagin ako ining mantika, kaning vegetable oil, usa ka litro. That's 300 pesos. Uy, kamahal basta sa inyong baligya. Nautdan manggod ko, niya wa pa ko makagrocery. O, unsa man, mupalit ka o manghambog pa? Unsa? Pag sure ko mupalit ka, kay doon na kayo nakaw. Sir, wala lang unta ka maninda. Busy man di ay ka. Uy, ayaw pagbuot. Unsa man, mupalit ka o dili? You're wasting my time. Dili lang ko mupalit. Ka-estrikto basad nimo, sir. Unsa man, ikay owner ni maong convenience store o tindero ka lang? Excuse me. Ako'y tag-iya ng maong convenience store. O ginalang imo ning paliton, nagikuha na ko mantika. Kuningon niya na ang imong attitude, dili ko mupalit. Di ka mupalit? Dili. Kay strikto kaayo ka. Oh, imo kong gihago. Unya, dili mo bayran ng akong kahago. Guard! Pagtawag og pulis! Oh, pulis? Ikiha ka. Oh, ako na hinoy imong ikiha. Ma! Ma! Oh, kadugay ba ni mo? Oh, Ikaw? namalit ka sa dinhi? Hoy, ako ning maong convenience store, no? Iya ko no kong ipapulis dong. Unsa? Oh, nga naman ko no? Tungod kay ang giusikan ang akong oras. Tugatugag pamalit. Unya, di makabayad sa vegetable oil nga 300 pesos lang. Hoy, patakag istorya, ha? Kana na lang 300 pesos ang dili na ko mabayran. Nga naman, dili na lang dito makareklamo nga nung mahal ang inyong baligya. Unya, ipapulis na lang dayon ko nimo. Imong ipapulis ang akong mama? Ay, Aaron, wa na'y gubot, no? Sige, panggawas lang mo din sa akong tindahan. Kay manghawas bitaw me. Mahimo bayag yung bayra ni mama ang imong tinda, sir. Pero kay arugante ka man, ikaw mo'y akong ipapulis. Unsa? Senior citizen ang akong inahan, ang imong customer. Dapat hatagan nimo siya 20% discount. O kay senior citizen man si mama, angay gud imong tahoron. Pero imo siyang gihulga nga ipapulis. Nga sa ato pa, ipadakop. Ikaw mo'y akong ipadakop. Unsa? Abusing a senior citizen is unlawful act. Unsa man? Makigkontra ka din ako? Ay, kadiyot, oy. Unsa man, kaila na mong daan? Siya na mo'y nakigkontra na ako. Nakiribal! Unsa? Primo, dali. Mangkawas ta din eh. Wa ba yung klaro ini, oy?
nagpaabot ko sa tubag sa akong pangutana, primo. Kinsang babayhana ang giilugan ninyong duha? Ni atong strikto kaayong tag-iya sa convenience store? Mituo ka din niya, ma. Mituo. Ako mituo ka. Wako'y mahimo. Gawa sa pag-angkon nga. Yes. Parehas may nakurso na dahang babae. Oh, may naibgan ka na yun ay. Nano niya, imo nang gipanguyaban? Naisigi na kong padungog-dungog, ma. Body language. Unsay padungog-dungog? Unsay body language? Bebe, pasabtaragod ko, primo. Maglisod kong sugod, ma. Unsa ba'y maglisod kag sugod? Maglisod kong sugod. Kaya nakasiguro ko nga di kay gud makasabot sa akong sitwasyon. Unsa? Ma. Mutuo ka bag? Reincarnation? Reincarnation? Kanang espiritu sa usa ka patay nga misod sa lawas sa laing tao? Kanang espiritu sa bag-o lang yung namatay. Nga misud sa usa ka bata nga gihimugso na. Primo. Ma. Mahimong mauna ni ang tubag sa dugay ko ng gihangyo sa tuwa sa langit. Nga doon na untay makasabot sa akong pagkatao. Primo. Ma. Itugaan ko nimo ang akong sekreto. Ug manghinaot ko nga imo kong sabton. Ug imo kong dawaton. Sabton? Dawaton? Nga imong sabton nga nung ako ning gibukat. Ug dawaton nga imo gid kong anak. Primo! I can't remember when you were there. Musabot kaha si Cedes ang inahan ni Primo sa iyang itugan. Mga kasama at tangi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa R&N Drama. The years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweet